Mga kaigsunan, mga kahigalaan, kumusta? Kini nga huni mo itimailhan nga ang atong programa, ang kahibulungan nga plano sa Diyos, musulod na usab sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay, sulod sa usa ka oras og tunga. Kini nga programa gi-sponsoran sa Mindanao Grace Doctrinal Mission, ubos sa pagdumala ni Pastor Bob Reyo, gisuportahan usab sa mga lokal nga kasimbahanan sa Davao Region, Grace Christian Church Alcantara Comunal Tibungco Davao City, Grace Christian Church Chadim Subdivision, Panabo Davao del Norte, Grace Christian Church Tugwak Libwak Babak Island Garden City, Ubsamal, Grace Christian Church Ola, Los Amigos Davao City, ug bisan man sa Grace Christian Church Bohol Incorporated. Ginaabi-abi usab kini sa People's Radio and Broadcasting Services DXXM 97.7 FM Radio, ubo sa pagdumala ni Pastor Mike Nyes, uban sa iyang mabiabihon nga personnel, DJ Well. Kini ang inyong mga alagad sa kahanginan, Pastor Federico Andoy, Pastor Ruel Galio, magapakiguban ka ninyo sulod lamang sa usa ka oras o tunga. Bueno, Pastor Ruel, magtimbayata sa atong mga kahigalaan. Okay, salamat Pastor Fed. Ako ang timbaya day atong mga kaubanan din sa lawak pa sa Fed. Unahon ako pagtimbaya si D. Jewel, Brad Gister, Brad Nanti, o sa gawas usap si D. G. Gov, no? Yes, nasa si gawas, Pastor Ruel. Mayong hapon po yun ni mo, Pastor Fed. Oy, mayong hapon, Pastor Ruel, o kaninyong tanan, no? Ako sab nga gitimbaya day, Pastor, kung asa man hiabot ni atong programa karon diri sa Davao del Norte, ingon sa Davao de Oro, mga kaigsunan, mayong hapon diya kaninyo. Ako nagapanginaot nga naakamo sa kalagsik o kapiskay sa panglawas. Amen. Kung asa mamong dapita karon, naamo sa uma o sa inyohang mga lantay ba diha, no? Nagduenduyan. I hope nga muduyog buka namo sa pagpaminaw karon sa atong programa. Mayong hapon kaninyong tanan, mga kaigsunan. Ako usab nga itimbaya atong mga kaigsunan, diya kang Kristo sa Grace Christian Church of Panabo, mga kaigsunan, mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Mayong hapon sa tanang mga kaigsunan sa Grace Christian Church Panabo. Yes, Grace Christian Church of Panabo. Akong itimbaya usab day ang mga FB friends na to, Pastor Ped. Padayon, Pastor Ruel. No, na diya sa Las Vegas, sa Missouri, sa asa ito si Pastor Noy gani? No, sa Virginia. Virginia. Mm-hmm. No, sa LA, no? Oo. Daghan kay sila nagapaminaw. Nag-comment lagi si atong milabay nga Sabado day, Pastor Ruel. Kay nagmatapod siya mga alauna pasado na tong sabuntag siya nag mata, no? Nagsunod siya sa to ang programa o salamat daw sa pagtimbaya. Grabe no, alanganin ka ng oras, Pastor Nonoy ba? No? Alanganin ka ng oras na sa Amerika. Salamat, Pastor Nonoy, na ikaw nag duyog yun sa pag tuon sa pulong sa Ginoo. Uh-huh. Ingon sab sa iyang asawa, Pastor, no? Si Gina. Si Gina, no? Ug ang iyang anak, no? Yes. Mas dako pang iyang anak kasi ilaha, Pastor Rowell. Oh, mao na magkina sa Amerika. Nakita na ko sa picture ba yun ko, oh? Muna ni, ako bitawag si Jester, oh, mas dako, mas Jester kaysa ko, ah. Oo, tinood yun. Muna ginindagan sa panahon. Kita, muhangad na ganito sa kong mga anak po. Yeah, kita pa gamay na ta, Pastor Ruel, ang atong mga anak pataas. Yes, oo. Oh. Padawato na to, ang ato ang... Muna ni gingon nila nga, kung paingon daw sa kami nupos, pagsunod na na, may kupos na. Mawag yun ang reality sa atong kinabuhi, no? Magkatigulang ta, magkagamay ta. Ang atong mga anak nga papasaka pa, sige pa sa padako, no? Ingon, na-remember na ko si Pastor Rumi Malirong, Pastor. Yun siya, kinabuhi daw sa tao, tulo ka stages. Oho. Uh-huh. Una daw, 1 to 18, gitawag daw na siya og learning year. Ah, uh-huh. Kaya nag-eskwila man. Mm. Nya, 18 to magtrabaho ka, antod ka mo retire, gitawag daw na og earning year. Ah, so nag-income na. Mm. Nya, pag mo retire na ka, 65 ang retire. 60. Og asa pag 60 nimo og pilagyoy aboton sa imong kinabuhi tugot sa Ginoo, gitawag na siya og yearning year. Aha. No? Mm. So mao na atong kinabuhi. Ang kinabuhi daw, no?
So, perti mo buwaras kinabuhi. Tulo lang kay stages, Pastor Will, humanang kinabuhi, no? O, ingon po ang Psalms 90:10. Ang lifespan sa tao, 70 ragyod. O, dili ka abusado sa imong lawas, muabot ragyod siya 80. O, sobra na, grasya na sa Ginoo. Perti mo buwaras na, Pastor Will, kanang 70-80. Bisang mga ni 100, ako mama 96, pero patay mong gihapon. Yes. So, perti mo buwaras sa atong kinabuhi sa kalibutan. Muna nga. Nga dili ginapto dapat ibuhos ang ato ang kinabuhi sa pagpangita sa mga bahandi sa kalibutan kay kining tanan ato ra gyud nga pagabiyaan. Yes. Mo na gyud nga making the most of your time. Yes. Para sa Ginoo kita, no? Kung gusto nimo nga eternal ang imong madawat diha sa pagpangalagad sa Ginoo, mao gyud na ang pinaka importante kay sa atong kinabuhi, Pastor Well. Yes. Murag daghan pa kay gitimbaya, Pastor Well. Sa Manila, no? Mga parinti natpod nato diha, no, nagapaminaw na sa Bulacan, Rizal, Quezon City. Maayong pagpaminaw pod. Salamat, maugmaing hapon jud, no. Magandang hapon sa inyong lahat diyan sa Luzon, no. Yes. Na pinaagi nining atong programa ang kahibulungan nga plano sa Dios, bisan man si Pastor Ruel naka-minister nga na kaninyong tanan diha sa Luzon. Yes. Apil na pod ang akong mga parinti din, ha, mga parinti sa akong asawa. Kabigin family, no, Pastor Ruel? Yes. So, itong i-appel sila. Quezon City po sila, Pastor Ruel? Quezon City po sila. Oo. Gikan kay Brad Ely, Myrna, kay Joy, o kay James, o sa ilang mga pamilya, no? Yes. Magandang hapon sa inyong lahat. O napakay murag itimbaya, Pastor Ruel? Murag naputol ka na ako. Padayon, Pastor Ruel. Sa Manila area, mauna to siya sa Kwan, Pastor. Among kagikan dyan sa Balamban, Cebu. Yes, mga Galyo. Wapo ko ka kita nila na, Pastor? Pero nagpaminaw sila. Nagpaminaw sila sa itong programa. So, nakulik si Mua, no? Yes, salamat kayo mga partidos na ko diyan, no? Yes. Padayon kita sa pagsaka, sa respetuhanon ng pagtubo, no? O si Inday Likigan, yes, po diyan, Pastor Ruel, sa Cebu, no? Inday Likigan. Atong itimbaya po. Oh. And okay, then, ako yuli sa iyo, Pastor. Ikaw na. Huwag na pa sa Kalbayog siguro ito, Pastor Ruel. I-appin na ito, Pastor Ruel. Mga waray po dahil, no? Oo, lagi. Kay naminaw ba po sila, no? Yes. Mga partidos na mo diha, mga Dakuno o kanang Galyo family, nagpaminaw gin sila po. Yes. Na ayong pagpaminaw. Mayong hapon kaninyong tanan. O yes. Ingon man sa ato ang uban ng mga kahigalaan, Pastor Ruel, sa uban ng mga nasod, sa Canada, dili na to kalimta na si Sir Anyuber, no? And the family diha. O usab diri sa Thailand. Natay mga listeners usab din, ha? Si Grace Tagaylo. O bisaman sa iyang bagong pamilya. O usab kay Bon Castañeda, Pastor Ruel, no? Oh, yes. Naday sila sa Thailand po. Nagasunod po sila sa atong programa. O sa Japan, padayon ka na nga nagasunod ka na to, Pastor Ruel, sila ni Era, si Ian o bisaman si Jerwell, no? Yes. So magkapanghinaot kami, bisan layo kamo nga ni kanamo, apa naka-communicate kami kaninyo pinagi niini nga ministry ang kahibulungan nga plano sa Dios through radio and through Facebook, no? Yes. Og sa Singapore usab kay Chilo Tambe, di ginato na kalimtan, Pastor Ruel, kay nagapaminaw po na kanato, no? Mayong pagpaminaw. So mayong hapon kay Chilo Tambe. Wala as sa Davao region, Pastor Ruel, murag isulti na siguro ni Mutanan, Pastor Ruel, ne? Og tanan na itong mga kaiglesyahanan sa Grace Christian Church Ula, Los Amigos, Grace Christian Church Tugwak, Libwak, Babak Island Garden City of Samal, sa mga Umaga family, Pastor Ruel, daghan na silang nagpaminaw na itong mga Umaga family, Pastor Ruel, no? Og Lutang, Bicoy. Bicoy. Yes, may hapon kaninyong tanan o bisan man sa Grace Christian Church Tibungko. Yes. So mayong hapon kaninyong tanan. Kung pagto, Pastor, nga katong paglusot nimo sa tamal, mao na tong sinugdanan nga makapadayon, yes, na ta sa ministry dito, pero gibara pagyuday ka, yeah, sa task force, Pastor, no? O bisan na akong pagto nga makabalik-balik na ta dito sa Samal, tungod kay gischedulean mo nato nag tag-isa ka Domingo ta, Pastor Ruel, no, kada bulan. Oo. Ako murag third Sunday niya ta tong ako ang imuhaon sa tunga Sunday, pero dili pa gyud ay pwede, di pa gyud ta pwede maglaag-laag, no. Busag inan ko sa taga task force nga dili pwede, sir. So siguro hulaton na lang gyud nato mga kaigsoonan kanu sa kanang panahon nga makasuroy kami o makabalik-balik kami dinha sa Tugwak Grace Christian Church, no.
karon nga panahon Pastor Fred nga napata sa quarantine restrictions, dako jud kayo og kagamitan ang FB, ang Facebook. Yes. Yes. No? So mao na lang na atong pagabuhat no, kay naman tay mga online Bible study. Yes. Natay online Bible study every Thursday. Oo. Matag alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Natay Sabado kining radio ministry nato. Matag alas 2:30 hangtod sa alas 4 og kada Domingo sab ano na kita live Facebook kada alas 10 ngadto sa alas 11:30. Yes. Og sa uban nato nga mga kaigsuonan usab adunay mga programa nga sama ni ana no, magkapaminaw usab kamo kay wala na gyud lain pamaagi mga kaigsuonan nga diin ma-develop kita sa atong espirituhanong pagkinabuhi gawas sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Yes. Ug ang atong panimbahon manggod tungod kay daghang mga restrictions dili na kaayo suitable para sa inyo ha. Busa kini nang pamaagi karon ang mga online Bible study diri na kamo magasunod og mga paminaw niini no. Buino Pastor Well, napakaitim ba ya? Basig na, malimta na to atong senior pastor, Pastor Fred. Ah, oo, tama e, no. Pastor Bob Rio, Pastor Bob. Salamat gyud. Salamat sa mga suporta. Yes. Salamat pa nagapadayon yapon mo diya sa inyong radio program pod ug sa imong online Bible study. Yes. Mayong nindot ilang subject Pastor Well. Mm-hmm. Ang ilaha crisis personality. So mao gyud ning atong relevant kay ro sa atong panahon. Ka relevant Pastor Well crisis kay personality. Nagita sa crisis nga panahon ba niya. Yes. Unsaon na to pagdala, unsaon na to nga magmadaugon kita nining mga crisis nga ginaatubang na to sa atong kinabuhi, no? Yes. Pastor Bob, mayong hapon diya Pastor Bob. Ingon sab si Pastor Henry sa Cagayan, Pastor Hen. Mayong pagpaminaw pod, no? Oh, apil lang inyo kumbati ang mga... Kumbati po, Pastor Henry, dito. Radio program pod, no? Kumbati kita ini. Kaya kung saan, away mo gining espirituhanon. Yes. Di gini pwede nga mag-relax-relax ta, Pastor Ruel, no? Wala naging panahon. We need to redeem the time. Yes, dili naging kinahanglan nga usika na to ang panahon. Yes. Gamito na nato ang panahon wisely for God's glory and honor. Yes. Ato, so, si Pastor Mike Nies po, datong ipatimbaya, yes, no? Pastor Mike, atong, mayong... Ang nagdumalan ini nga radio station kay Pastor Mike News, no? So kaninyong tanan, no? Dako among kalipay nga naa kamo kanunay nga kauban namo nini nga programa, nahimo kamong kadasig sa amo ang buloton tungod kay nagapaminaw kamo ug nagasunod kamo nini nga programa. Yes. Bueno, Pastor Well, adto na kita sa pagampo, ug akong hiatag kanimo ang panahon, Pastor Well. Okay, mag-ampo ta kanimo Dios. Salamat nining laing higayon usab nga maka paggamit sa imong buluhaton. Naga ampo kami man ni Pastor Freddy nga gamita kami karon nga kaponon sa imong katuyuan. Og nagampo kami sa teaching ministry of the Holy Spirit nga mo usay magpasabot sa mga listeners kung asa mang dapita karon nga orasa. Tugyan na mo, diya kanimo among pagtuon. In Christ we pray. Amen. Amen. Well, kay ang pulong sa Diyos, buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, og mudulot nga to sa gitagbuan sa kalag og espiritu, sa mga lutahan og kauyukan, og mutugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. Hebrews 4:12. Bueno, ang atong topiko karon Pastor Rowell, nanausap kita sa bag-o nga topiko nga gitawag natog Seven Figures of Christ and the Church. Yes. So nahuman na kita natong Five Works of the Holy Spirit regarding God's Word. Busa balhin na kita din ni Pastor Rowell sa bag-o na tong topiko kining gitawag natog Seven Figures of Christ and the Church. Now mga kaigsoonan, importante nga masabtan usab nato og unsa kining naghulagway mahitungod kang Kristo og sa iglesia. Kasi kung masabtan nato kini, makita nato og unsa ka suod nga relasyon di ay si Kristo nga to sa iyahang mga magtotoo. Kanang gitawag nato og iglesia. Dili ang ngalan sa iglesia ang gisgutan din, dili nang ngalan nga iglesia ni Kristo no, kung dili mga magtotoo ni Kristo ang iyang gisgutan dire. Seven New Testament figures of Christ and the Church illustrate the intimacy of the relationship between Christ and believers in the churches.
Its pictures reinforces the truth that fellowship with Jesus Christ is the only thing that can satisfy our souls. Hinumdum nato mga kaigsoonan nga sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, ang kalipay sa kalibutan o ang kalipay nga kalibutanon, kuan lang ni siya, temporary lang ni siya, tiki ni siya, no? Mawala ra ni siya. Pero ang kalipay nga naa sa imong pagpakigsandurot o pagpakigfellowship diha kay Jesus Christ, kana ang makatagbaw sa atong kalag. Naadin ha ang tinuod nga kalipay mga kaigsoonan. Yes. Busa magkapanginaot kita nga ma-experience na to sa adlaw-adlaw na to nga pagkinabuhi, ang atong closeness, ang atong intimacy with the Lord Jesus Christ. Kay mo yun ay magkatagbaw ka na to. Muna ay maghahatag ka nimo og tinuod nga kalipay. Usay malipay mo kita Pastor Ruel, no? Makabatuntag usa ka butang nga bag-o, no? Yes. Pero hinumduman na to, Pastor Ruel. Pero kana tanan, sudo lang na. Sudo, no? Di, kung atong tanawang Pastor Ruel, naghatag po siya og encouragement sa tuwa, no? Pero, kana siya, temporary man lang guna siya nga kalipay. Kini mga property na to, kini mga achievement na to, kini siya, pangkalibutanon lang ni siya. Pero adunay genuine nga happiness nga diin maangkon sa usa ka magtotoo sa dihang kita, adunay close o nindot nga relasyon nga naha kang Kristo Jesus. Yes. Murag na kay kasulti, Pastor Ruben. Ang true happiness yun, naarig yun sa Ginoo. Yes, tinood na. Mauna, maunang gihisgutan niya sa John 15:11, Pastor Ruben. Yes. No? Kay ang kalipay sa kalibutan mang God, wala ni siya, temporaryo rin ni siya. Kanabi taong mag-adto mo og mga beach resort, kaya nag-happy-happy mo rin ha. Kaya temporary raman na. Pagka taon-taon na, mawala mo na, Pastor Ruel. Yes. No? Pero ang imuhang pagpakigrelasyon kang Kristo Jesus, pagkanindot, Pastor Ruel, namurag nagayday ang tubig sa sulod sa imong kinabuhi, Pastor Ruel, no. Nga walay pagkahubas, no? Anaa kanunay, nagahatag ni mo og kadasig or excitement sa imong pagpangalagad sa Diyos. Yes. No? So, na, our priorities, duharag yun. It's either yes. Eternal or temporal. Yes. So, magpili dyan ka nini, Ikson, kung asa man ang imong pag-apilion, ang eternal ba o temporal ba. Yes. O ginunduman na to, nga ang eternal nga mga butang, muna ang magdetermine mo kung sa pagka, unya sa umalabot ng mga panahon dito sa eternity na, no? Dito yeah, sa eternity. Ingon biya ang Luke 12:24, Pastor, 34. Sige, Pastor Ruel. Where your treasure is, there will your heart be also. Bantayan mo na, bantayan na to, no? Oh. Kaya kung daghan ka o mga bahandi, daghan ka mga property, basin unya o ma-focus ka dito. Mm. So muna kay ang gisgutan mo gud ni Jesus Christ din, no? Nga kung asa gani ang imuhang bahandi, dito usab ang imuhang kasing-kasing. Yes. No? So, tinuod mangkod ka na, no? Kaya ang tao, murag malinglaman siya sa mga kalibutan ng mga butang. Pero, kung ikaw, magkinabuhi ng espirituhan nun, priority ni mo ang mga espirituhan ng butang. Mahimo gini mo, muna ang gihihiskutan sa Roma 8, Pastor Ruel, nga kung ang usa ka tao espirituhan nun, maghuna-huna kanunay siya sa mga espirituhan ng butang. Mo na ibantayan ang Pastor sa spiritual life. Oo. Kasi nagsugod maguna siya sa imuhang gitawag og attitude. Okay. Mm. Kung imong attitude is self-centered or Christ-centered, magkanit-kanit na Pastor. Yes. Kaya maunsa ang imuhang attitude, musunod po diya imong priorities. Yes. Oo. Kung unsa imong priorities, musunod po diya ang imong decision. Decision. Oo. Antod, kung unsa imong decision, musunod po diya imong action. Tinood na, trabaho na ka. Niya mo na ang result diha. Depende sa sugod sa imong attitude. Tinood na. Kung imong attitude is Christ-centered, ang result ana is gitawag og blessing yun. Tinood na. Pero kung imong attitude is gitawag og self-centered, ang tumoy ana is curse yun. Curse yun. Wrong priorities, wrong action. Yes. Ang labas niya na, ang result niya na is curse or so, divine discipline. Divine discipline. Yes, tinood ka na. No? So muna nga ang atong kinabuhi mga kaigsoonan, dapat yun maintak kini siya. No? Mahasintro diha sa pagpangalagad lamang sa atong buhi nga Diyos. So, mura maging ang atong kinabuhi, Pastor Ruel. Murag, para sa kuwa, maghunahuna ko. Time will come siguro kung tagaan pa ko og
10 years sa Ginoo Pastruel, 56 man ko karon. So sa ato pa mag 66 ko, mukilab ra baya ng 10 years Pastruel? Ah, grabe kid. Kay maghunahuna ko sa una Pastruel nga mga 14 pa akong edad, magdula-dula pa ko atong Julian Pastruel ba. Oh. 14 akong edad, karon 56 na ko. Murag gikilatan ra ang 42 years. Murga, dali ra kayong hitabo ang 42 years. Eh? Maguna-una ko, gamay pa man kayo ko sa una, mag-julin-julin pa man ko. Pero karon day 56 na malay ko. So kanang 10 years, kung hatagan pa ko, o halimbawa, plus 10 years pa ko, hatagan pa o 10 years, Ginoo, mukilab lang na mga kayong saunan. 10 years is just like a lightning that will flash. Nga din, kalit lang kayang pag-flash sa lightning. Mauna ang atong kinabuhi sa kalibutan. Mahibulong ka lang, ha? Wala na di ka sa kalibutan. But, kung nagapangalagad ka sa Ginoo, perting rindutan niya na, Pastor Well. Una nga, wa nagilaing kuhanjod, tumong ni kinabuya. Tinood ka na, Pastor Well. The only day we redeem is today. Karon jod. Karon jod. O dapat, Pastor Well, dili lang, kusay, magunahuna magitag atong himayaon si Kristo Jesus, Pastor Well. Pero ang atong paghimaya ni Jesus Christ, to the maximum gud Pastor Well. Kanang hurot-hurot na gud ba no? Kay na magiuban nga uga plano nga mo retire gani ko. Well, dito na. Spend time na jud ko sa Ginoo. Oh, what if kung di siya hiabot sa pagkayang retire, pagka-retire na, no? So while nagapanginabuhi, dapat dublig igo. Hatag mo tanan. Kuha jud na balance ba nga napog ka na get involved po kas bulat sa Ginoo. Tinuod na, no? Anak mga igsoon, no? Ang atong kinabuhi, well, dili man dautan nga natay livelihood, natay trabaho, natay negosyo, dili man na siya dautan. Pero tanaw na to ang atong priority number one, kung dili ba apektado sa atong trabaho, sa atong negosyo, sa atong panginabuhi, kay ang atong priority number one, ang Ginoo man gyud. Yes. Mamong yun na yung gisulti sa Matthew 6:33, good Pastor Well. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Yes. O dili gina siya pwedeng mabaliktad, Pastor Well? Dili, good. Di gina pwedeng matuis ni mo. Kung baliktaro na ni mo, kuang yun, kalamidad yun na sa imong spiritual life. Oo. Sumuna gina ang atong kinabuhi, mga kaigsunan. Seek ye first. That means priority number one, ang Ginoo sa atong kinabuhi. O sa diyang magapangalagad kita, nadin ha ang katagbawan, nadin ha ang tinuod nga kalipay sa pagpangalagad kang Kristo Jesus. O kung yun na, Pastor Well, sa sunod sa iyong kinabuhi, ma-feel gina ni mo, Pastor Well, nga, oo. You are very satisfied. Yes. Ama, good. Mm-hmm. Pastor Well, basig na kay kasulti. Muna nga, nagyod sa imong desisyon sa kinabuhi, Pastor. Ang gitawag o first step. Yes. No? Kay Monique ingon nga, every decision we make will later play a part in making us. So, mm-hmm. Mm-hmm. We are gitawag o the product, no? Of our. Not of our environment, but of our decision. No? Tinood ka na, no? So kung sa kaman karon, nagadepindi na siya, o kung sa imong decision sa milabay, diya sa pagpangalagad sa Ginoo. O kung sa man ang imong mga desisyon, o kung sa man imong kahimtang karon, resulta ka na o kung sa ang atong desisyon sa milabay. Kung badang atong mga desisyon sa milabay, mo nang nahitabo sa tuwa karon. Pero kung gwapo ang atong desisyon sa milabay, mo po nang atong nahitabo karon, nindot po lang atong kinabuhi, especially diya sa Ginoo. Now, its picture enforces the truth that fellowship with Jesus Christ is the only thing that can satisfy our souls. Mo lang gina, no? Ang katagbawan sa atong kalag. Its pictures also points to the organic unity of the church and reinforces the truth that all church's believers are irrevocably joined to one another. Yes. Now, anhi kitas number one, Pastor Rowell. The shepherd and the sheep. Pictures the utter helplessness of all believers and the extent of the Lord's tender love. Makita na to kana sa John 10:2-16 o bisan man sa John 21:15-17. Christ is the shepherd who provides for the sheep life, liberty, protection, provision, guidance, wisdom, maturity, opportunity, and divine happiness. Ato makita ni Pastor Well,
Kita nga mga magtotoo, wala kita mahimo kung walay wala si Kristo. Wala jud, no? Kung wala ang atong magbalantay. Yes. O si Kristo Jesus mo mga to ang magbalantay. Jesus Christ is our great shepherd. Yes. And we are his sheep, mga karnero ta niya. Og siya ang nag-provide nato og kinabuhi, Pastor Roel. Siya ang naghatag kanatong kagawasan, protection, provision, material and spiritual guidance, wisdom. O bisan man sa atong pagtubo, Pastor Roel, nganong nga nagatubo kita, nagahamtong kita, siya ang naghatugot nini kanato og gihatagan kita niya og opportunity nga diin makapangalagad kaniya, Pastor Roel. Every day sa atong kinabuhi, kining 24 hours a day nga gihatag niya sa tuwa, yes, is opportunity kini nga yang gihatag kanato aron nga kita makapangalagad kaniya. Uh-huh. O gawas pa niya na gihatagan usab kita niya divine happiness. Gitawag na siya og sharing happiness. Sharing the happiness of God. Yes. Mao na kanang gisgutan, sharing the happiness of God. Nga mao nang gitawag na tog ika number 9 nga gitawag na tog problem solving device. Uh-huh. Nga diin magatabang sa atong kinabuhi. So nowadays, Pastor, sa panahon sa COVID, kailangan mo tap gyud sa atong unlimited resources. Siya gyud. Siya gyud. Oh, kay mawala gyud imong kalipay diri kung sa kuno una COVID, Pastor Roel. Kay og magpalayo gyud ka sa atong unlimited resources nga mao ang Dios, maharos gyud kaning dagang sitwasyon karon ba. Tinuod gyud ang sulog sa kalibutan karon, Pastor Roel. Ginahadlok ang tanang tao sa COVID o labi na ning gitawag COVID variant. Mga kaigsoonan, natay protection diya sa Ginoo. Yes. Akong ibalik pagsulti kaninyo. Ang Ginoo mao ang atong magbalantay. Yes. Og isip maayo nga magbalantay, Pastor Roel, dili gid kaniya i-lead o dili kaniya dalon nga to sa dapit nga diin kalautan ang imong pagkapadulngan. Bona, Pastor, nga kung aduna may gitawag og satanic attack, aduna po yung divine intervention ng Ginoo. Oh, naa siya. No? Oh. Lagi siya yung wall of fire sa mga magtotoo. Actually, siya mangyud ang pinakasinter sa tanan, Pastor Roel. Bisang pag-unsang satanic attack sa atoa, Pastor Roel, kung ihampog nga niya na huwag mong gimahin mo si Satanas. Oh. Kaya siya mangyud ang gitawag na itong pinaka-powerful satanan. Yes. Busa, wala may mahimo si Satanas. He is in control. He is in control sa history. Mm-hmm. Busa, itong nakita, as the shepherd of the sheep, aduna kita'y tinuod nga protection niya kay, yes, Jesus Christ. Muna nga, kita gyud ang sentro sa angelic conflict. Kita. No? Mm. So, ang tugpahan gyud sa angelic conflict, ato ang mga action, ato ang mga decision, atong thought. Oo. No? Ato ang motivation. Tinuod, no? Ka na. So, kita ka na sa Diyos ang ato, yes, mga motibo sa atong pagpangalagad kanin. Una nga, di ta makuyawan kay ining panahon na naagyod ang sulti ginidiri, aduna ang Ginoo naghatag yung life, liberty, protection, provision, guidance, and wisdom. Tinood nga, Pastor. Maturity, opportunity, and divine happiness. Na itong makita din ha, Pastor Roel. Kinimanggong karnero, Pastor Roel, kining karnero mo manggud ni siya ang pinaka sa tanang mga manana, Pastor, mo ning gitawag pinaka bugo. Mo ning iyo, Pastor, pinaka bugo o pinaka paborito pod sa mga pagkaon sa mga leon. Mga leon, no. Nganong pinaka bugo man na sila, dili na sila kuan gina sila, Pastor Will ba? Magagad na sila o kinsa ilang leader. So dili na sila kay balo og asa sila moadtog, asa ang mga sibsibanan. Kung wala sila yung leader. Gaydananan yung kaya ning... Oo. Mao ka ng kinahanglan og shepherd. Mm-hmm. Katubito si David, Pastor Roel, shepherd man to siya. Yes. Ang iyang trabaho ato, Pastor Roel, giyahan yun niya ang iyang mga karnero nga to sa mga... Lunsayng sipsibanan. Lunsayng sipsibanan. Mabito ng sa Psalms 23, gisulat din ha, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leadeth me to green pastures. Oh. Ang buti pasabot din na, Pastor Roel, isip usa ka magbalantay sa karnero, imong trabaho ang pag-lead nimo sa imong mga karnero ngadto sa lunsay o nindot nga sibsibanan nga mabusog kagyod. Og muna si Jesus Christ, Pastor Roel. Yes. Ang iyang trabaho, ginagiyahan niya ang iyang mga kanakan ngadto sa pinakalunsay nga mga sibsibanan. Mm-hmm. Og kung ikaw positibo lamang diya sa kabubuton sa Diyos, makakaon ka sa pulong sa Diyos, muhimsog ka, magapangalagad yung kakaniya nga may tinuod nga kalipay o kadasig, Pastor Roel. Oo.
O gawas pa niya na, kining gitawag na itong protection, Pastor Well. Si David, grabe ang iyang kinabuhi, Pastor Well, kung saan niya pag-protection siyang mga karnero. Sa diha nga ang mga karnero, duulo na ganin na sa mga lobo, ang trabaho ni David niya na, siya yun ang makikaaway na, Pastor Well. Nala si Rod permanente, nga permanente siyang kamot. In fact, nga kaho na ganin sa liyan, Pastor, pero gibulot pag niya. Pwede pa, no? Pwede pa niya kuhaon na, Pastor Well. O nakita na to din ha, nga si David, makigaway siya sa mga leon. Mm-hmm. Dili basta-basta ang ipakaon niya ang iyang mga karnero sa mga leon, Pastor Owen. Yes. Makigaway siya sa mga leon ng mudas mag sa iyang mga karnero o mga lubo. Iyan ang pakigawayan. So, si David, ato nakita, he is a good shepherd, good Pastor Owen. Nga diin, dili ginyabiyaan ang iyang mga karnero. Oo. Naghulagway, kung atong tanawang kini Pastor Owen, kining kinabuhin ni David, usagyod siya ka maayong magbalantay. Kaya dili magyod niya itugot ng iyang makarniro nga makaon sa mga lobo. Mabitaw na nga katong si Goliath, Pastor Owen, nga aduna na to'y challenge nila nga kinahanglan magkuha og representative ang yes. Ang Palestine, unya ang Israel. Line man ay ang gubat sa Pastor Owen, kaya dili sa Pikas Valley, ang oh. Palestinians, oh, Pikas Valley, Israel. Ang Israelites. Oh. Nya sige hagit naghagitay na sila oh, hagitay na sila o kinsa mong makigbatok sa inyo din siya nga send your champion oh nya pagtanaw niya isugo siyang papa din no si Jesse oh nya tanawa imong igsoon sa netabo nya tinga siya nga asa mga Israelites diri nangawa man wala sila nya here comes Goliath sige challenge ba? Sige challenge sige panghagit o yeah. Katugan ng mga igsoon ni David ah, nasuko ganito kay nganong nagboluntaryo si David kay si kung ba ito siya, commander ba itong igsoon ni David sa sundalo? Ana siya nga, kinsa man itawahan nga si Hagit sa kong Ginoo? Oo. Ako'y makigubat, ani ba? Tinood ka na. So, netong panahon na, si King Saul, wala gid magtuo si King Saul nga si David, kaya niyang pakibatukan si Goliath. Nya, gisininaan si David atong time, Pastor, o pang mga warrior. Ah, oh, perting dagkuha sa iya, di siya kalihok noon. Di siya kalihok siya nga, hawaso na ko ni, kiniray akong gamiton. Oh, ang Ginoo ay ang gisaligan. Mm-hmm. Oh, so gamit lang siya gisling. So, pero Pastor Rowell, ang tinuod dito, Pastor Rowell, kini si David, na-train na gud siya yes. Kung saan niya pagpakigaway sa mga leon o sa mga lobo. Oo. O busa dito, ang iyang pagtuo, pagsalig sa Ginoo, dako kayo, plus ang iyang expertise sa pagpakigaway, nakita niya nga kaya, by God's grace, pinagi sa gahom sa Ginoo, kaya niya ang pildihon si Goliath. Yes. Busa, nagmadaugon yun si David against kay Goliath niya itong panahon na. In a way, Pastor, kanang giants nga gisgutan na ito, mapuning mga speed bumps sa itong Christian life pod. Yes. Nga ina, tanaw na ito nga na, Pastor, giant pod, ano? Pero, Yes, tinod. Adunay mga pagsulay sa atong kinabuhi nung usay kung atong tanahon. Amurag bangunaw na tanga dili nato makayanan. But by God's grace makayanan din nato na. Yes. Now, mga kaigsoonan, hinumduman nato nga si Jesus Christ mo ang atong great shepherd. Yes. Siya mo ang atong bantugan nga magbalantay. Kung nakaya man ganin ni David nga proteksyonan niya ang iyang mga karnero gikan sa mga lubo ug sa mga leon. Nga si David, tao lamang. Unsa pa ang atong Ginoo mo protection sa matag usa ka nato gikan sa mga kadautan sa kalibutan bisa man ining atong gitawag gatubang karon nga COVID-19. Mga kaigsoonan, ang atong Dios gamhanan sa nga tanan. Yes. Busa wala gyud makulang kanato. Mo nang giingon niya sa Psalms 23:1. pagagiyahan kita niya sa mga lunsayng sibsibanan, pagaproteksyonan kita niya gikan sa mga dautang mga kaaway o bisan man sa mga pestilence o mga balatian ni kalibutan. Yes. Muna gingon, Pastor Fred, nga gitagaan, gigsulbad sa Ginoo ato ang kaluwasan sa atong kalag sa eternity. Gipakamat niyan ganin niya sa cross. How much more paka kani mga small things na itong mga ipangatubang. Di naman niya kinahanglan pakamat yan, Pastor Owen. Mm-hmm. Through His power, gamito niya ang iyang gahom. Yes. Mas spare kita niya sa gitawag na itong COVID-19. Dili na kinahanglan kining atong panahon, nagbuhi siya sa iyang kinabuhi. Nagpaaga siya sa iyang dugo. Gipakaulawan siya sa mga tao. Pero kining panahon na, dili na kinahanglan niya kadto nga pagabuhaton. Buhat ang iyahan na lang power, pwede kita niya nga pagaproteksyonan. Yes. Yes! Atong nakita,
He provides for the ship life, liberty, protection, provision, guidance, wisdom, maturity, opportunity. Higala, kita gan kita opportunity kada law and divine happiness. Ngadiin magmalipayon kita sa atong pagpangalagad kaniya. As the good shepherd, the crucified Lord laid down his life for the sheep. Sa John 10:11 nagingon, I am the good shepherd. That means Jesus Christ is the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Si Jesus Christ lang ang naghatag sa iyang kinabuhi alang kanato ng mga magtotoo. As the great shepherd, the resurrected Lord sustains and supplies believers with every good thing in the plan of God. Wag yun siya nagkulang na to, Pastor Well. Nagasupply yun siya. So kanang Psalms 23 verse 1, the Lord is siya, is my shepherd, I shall not want. O wala'y makulang ka na ko, no? Nagpasabot ka na, Pastor Well, nga, ang Diyos, ang sustaining grace sa Ginoo, bisan mag-unsay mahitabo sa kalibutan, Pastor Well, ang Diyos mag-provide yod sa tanan na tong panginhanglanon. Yes. O dili gid kita makulangan, wagi makulang ka na to. Maunang, Pastor, sa kalibutan, pag naagani mga trahedya, mga panginhanglanon, ang mindset dayon sa tao, magpalaban dayon og 911. Oh. No? Ordinary ilong mahununaan dyan, 911. Pero wa sila kabalo sa ato ang mga magtutuo. Hangad sa ta. Gi-promise na sa Ginoo sa Psalms 91 verse 1. Yes, oh. No? Mao po na itong 911. 911, oh. Basahon na itong ng Psalms 91. Psalms 91. Oh. Gwapo na nga oh. Promises sa Ginoo. Uyaw kayo ba? He that dwelleth in the secret place, yes, of the Most High. Munang yang oh. Starting diyan, no? Muna, sugo diyan, no? Panaog na na. No? Oh, pakanaog din na. So, napaisaunahan din na, even 10,000 from your left, thousands from your right, yeah, dilis na makaduol na to, Pastor Owen, no? Kanang 911, emergency rescue 911, gikuha gina siya sa verse Psalms 91. Psalms 91? Oh, jay, ba, karoon lang kung nahibaloan na, Pastor Owen, no? Nindot kayo na, no? Basta, gipromise na sa mga believers yun. Aha. So, siguro, Kristohanon gyud ang nagpurma niya ng 911 siguro, no? Kaya nga nung hinana mo gyud ilang ila na napurma mo gyud ang 911 sa Amerika, Pastor Well. Informative impact, na yung impact na, Pastor Well. Mao gi-promise sa Ginoo to. Aha. Yes. Yes, salamat niya na, no. So there is Hebrews 13:20-21. Now the God of peace who brought up from the dead the great shepherd of the sheep through the blood of the eternal covenant, even Jesus our Lord, equip you in every good thing to do His will, working in us that which is pleasing in His sight, through Jesus Christ, to whom be the glory forever and ever. Amen. Now, as the chief shepherd, the returning Lord is the source of eternal blessings and eternal reward for those who followed Him. Tungod kay siya man atong labawang magbalantay, yes, o sa diyang magabalik na siya, Pastor Well, aron pagkuha ka na to, siya usab ang tuburan sa gitawag mga walay katapusan nga panalangin. Yes. Nga din atong madawat dito na niya sa eternidad. Niya itong mga katauhan nga nagasunod o nagapangalagad kaniya. Noong nag-i-promise niya, Pastor, yes, sa phase 2. Munang saad niya. Giandam siya nga blessing in time and reward in and rewards in eternity. So no? Samtang buhi pa ta, tinood ka, excuse, tinood ka na, samtang buhi pa ta, adunay panalangin, andam niya ka na to. Panalangin sa kasamtangan. Kasamtangan. O ganti sa umabot. O sa dihang, maabot na ta dito sa eternidad, Pastor Well, naghinam-hinam naman ta ng eternidad, Pastor Well, yes, ay. Kasi magunahuna na tabang ang pasig munaog na si Jesus Christ anytime today. Mm. So makahan tabang, wow, kanindot na ganyan ang panahon sa eternity, Pastor Ruel. Mao gani na katong Domingo, ingon ko sa mga membro nga, as a believer, dili lang ta gitawag og vegetator or warm the chair. Oh. We need to get involved sa buluhaton sa Ginoo. Lisod man ang magtigpa, painit lang ta sa lingkuranan, Pastor Ruel. Yes. Kay ang lingkuranan ba, dugay ba yung mainit, labi nag-aircon? Yes. Na, bisong sao na to, dugay na mainit ba? So, kumoro na itong trabaho, no? Wala kita'y pulos na ning kalibutan na. Hindi ta magamit. Wala tayo kagamitan. The moment nga nahimot ang believer in Christ,
Dili lang ta nahimong Royal Family of God. Nahimo putang Royal Army of God. Tinood na. Mga sundalo ta ni Kristo Jesus nga kinahanglan moapil gita sa panggubatan. Wala ta nahimong Kristohanon nga magsakay lang ta sa duyan permi o mag-inom og Diyos nga pinakulada nga. Relax-relax lang. Dili na. Army ta. Yes. O isip sa ka-army, mga harian, mga sundalo ni Kristo Jesus. Dapat kumbatan ta. Kumbatan ta. Dili ta gitawag. Oh yes. Alert. Enthusiastic and alert. Yes. No? Active, no? Yeah, dili ta lousy kay di sa on the go. Padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Una gingon nga asay makita Brad nga be ready at all times. First Peter 3:15. Tinood ka na, no? Be ready at all times, no? Okay. Be ready at all times, no? So, mga kaigsoonan, magapanghinaot kita nga anak kita, no? Nga dili ta mag-relax-relax sa atong panahon karon. Usa na to kinikahagit magapanghinaot kita nga kamo nahagit nining atong challenge karon isip mga sundalo ni Kristo Jesus nga diin get involved with kita sa bulhaton sa Ginoo. Yes. Dili gyud kita magluya-luya kun dili padayon gyud kita sa pagpangalagad kaniya. There is a 1 Peter 5:4, and when the chief shepherd appears, you will receive the unfading crown of glory. Well, mga kaigsoonan, iunani ang atong kaimtang. Kung kita nagapangalagad lamang kang Kristo Jesus atong panahon karon, kung mubalik na si Kristo Jesus, matupan niya, kita makadawat sa gigitawag nga unfading crown of glory. Katong walay pagkahupas nga corona sa himaya. Bueno, Pastor Well, anitaks na number to? Okay, number two. The vine and the branches. Number one, unsa kitong isulti ni Pastor Fedy? The shepherd and the sheep. Number two, the vine and the branches. Okay. Pictures that all sufficiency of Jesus Christ and the production in our lives that comes from communion with Him. Palihod ako, Bradnan, sa John 15:1-7. Okay. Atong basaw ng John 15:1-7. Ako mao ang tinuod nga tanom nga paras og ang akong amahan mao ang tig-alima. Number two, ang tanang kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon og ang tanang sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Kamo nagahinlo sa tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyang rang kaugalingon, dili magabunga, gawas kun magapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo, dili magapamunga, gawas kun magapabilin kamo kanako. 5. Ako mao ang tanom, nga paras kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako mao siya nga magapamunga daghan. Kay gawas kanako, wala gayud kamoy arang mahimo. 6. Ang tao nga dili magapabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga ug malaya. Ug ang mga sanga pamuniton ug igaitsa ngadto sa kalayo ug mga sunog sila. 7. Kung kamo pabilin kanako, ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo. Pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto ug pagabuhaton alang kaninyo. Yes, salamat. Ang John 15:1-7 nagaisgot kini sa gitawag abiding. Yes. No. Sige, minsan sa abiding, Pastor. Pagpabilin. Pagpabilin diya sa Ginoo. Yes, abiding. Pagkupot, no? Pagkupot, no? So Jesus Christ is faithful through the branches that draw their life from Him. All life flows through the vine. The branch can do nothing on its own. Christian fruitfulness has to do with abiding, with faith, with receiving, never with working from human strength. Dili kita mag tinuod ka na sa atong kaugaling kusog. Kaugalingong kusog, no? Magalihok sa kinaugalingong kusog. Only in Christ can we bear fruit, and only when yielded to the Holy Spirit can we bear fruit. Tinood ka na, Pastor Ruben. Kasi ang hulagway mong good niya din, ano, mga kaigsoonan, kung kini ang puno,
ug ang branches atong nakita dili mo connect sa gitawag puno, dili yun makapamunga ni siya. Yes. Wala man tayo may, wala na connection. Wala may connection. Gikinahanglan mugunit kita sa puno nga mo si Jesus Christ. Kaysa diyang nagakupot kita sa puno, yes, we can do many things. Yes. Tungod kay kanunay nga nagasupply ang puno sa tua sa tanan nga atong gikinahanglan. Mm-hmm. Pero kung wala kita nagakunik sa puno, si Jesus Christ mo ang puno, o kita iyahang mga sanga. Kung kita dilita mo kupot sa puno, wala kita mahimo. Mo nang mingon si Jesus Christ sa versikulo 5, kung sa iyang gisulti dili sa versikulo 5, matupan niya, ako mo ang tanom nga paras, kamo mo ang mga sanga, ang magapabilin ka nako, kang kinsa, magapabilin, ako, mo siya ang magapamungag daghan. Kay gawas ka nako, wala gayud kamoy arang mahimo. Yes. So makapamunga ta og daghan, sa dihang magapabilin ta kay Jesus Christ. Mao kana ang resulta sa atong ministry, Pastor Ruel. Mm-hmm. Sa dihang kanunay kita nga nagasandig o nagasalig kang Kristo Jesus, tungod kay si Kristo Jesus magid ang atong foundations pagpangalagad, Pastor Ruel. Yes. Wala na magilain pa. Kung nakakupot kita kang Kristo Jesus, matupan niya, makapamunga kamo og daghan. Yes. Kay gingon din, Pastor Fred, the true vine, which means that Jesus is really the spiritual provider. Yes, oh. No? Of spiritual fruit, meaning the good works. Yes, oh. Nga giingon tong gibasa to ganiya sa John 15:1. Og ang isa din ha, matupan niya, without me, you can do nothing. Yes. So kung kita nagtrabaho lang tang inato lang, Pastor Ruel, og wala ta nagasandig diya sa puno nga mo si Kristo Jesus, wala gid kita mabuhat. Wala ta. Kana nagalihok sa gahom sa unod, pinasikad sa unod. Oh, kana kita naningkamot bitaw, uh-huh, Pastor Ruel. Instead nga magapaningko kamot ta tungod sa gahom sa Dios atong kinabuhi, gahom sa balang espiritu sa atong kinabuhi, nagsalig ni hinunta sa atong kaugalingong kusog. Haros ta ni anak, Pastor Ruel. Oh. Kay gihurot na to tanang kusog, pero wa day agi. Oh, wala jud, no? Oh, why madawat si Ginoo? Gitawag siya human god, Pastor Ruel, no? Dili siya divine god. Yes. So mo kana no, importante ang masabtan nato kana kining the vine and the branches. Padayon sa ikatulo, Pastor Ruel. Okay, ikatulo, the guys good kini sa chief cornerstone and the stone of the building. Pictures the invisible spiritual temple being built by Jesus Christ. No? 1 Peter 2, 5-9. No? May surong mabasa ni Brad natin sa Bisaya, Pastor, no? Sige, ipabasa. 1 Peter, 1 Pedro, 5-9. Kapitulo 2. 1 Peter 5:9. Chapter 2, 5-9. 1 Peter chapter 2, 5-9. Ug ang inyong kaugalingon usab ingon nga mga buhi nga bato, ipahimo ninyo espirituhanon nga balay nga mahimong balaan nga pagkasaserdote alang sa paghalad ug espirituhanong mga halad nga pagpagahimutan sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ginaingon diha sa kasulatan, tanawa ginapahiluna ko sa Siyon ang usa ka bato nga pinili, ang bililong bato sa pamag-ang, ug siya nga magasalig kaniya dili gayud maulawan. Busa alang kaninyo mga na nagsalig sa siya bililon, apan alang kanila nga wala managsalig. Ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhan sa pamag-ang it, ug ang usa ka bato nga sa mga tao kapangdulan, usa ka dakong bato nga makaingon sa ilang kapukan, kay tungod sa ilang pagkamasupilon sa pulong sila mga nangapangdul sumala sa gitagana ng daan alang kanila. 9. Apan kamo maoy usa ka kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan sa mga harianong saserdote nga nasud nga balaan ang katawan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo mga mantala sa kaybulungan mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Okay, salamat, Brad. So ato makita diri sa 1 Peter chapter 2, 5-9, Pastor Fed.
which refers to the fact that he was especially selected to be the standard of measure. Tino, Pastor Ruel. The cornerstone established the standard for the building. Building, no? Oh. So, kuhan dyan, Pastor, no? Si Bisaya ng cornerstone, gani ka ng pundasyon dyan. Patukuranan, no? Oh, pundasyon dyan. Batong patukuranan, no? Yes. Nakaigulagway itong sa itong alapa, Sir Fred, nga gitukod sa balas o yes. sa bato? Tinood sa Matthew 7, 24 to 27, naghiskot ka ito, Pastor Ruel, sa duha ka builders, no? Mm-hmm. Duha ka magtutukod. O ang isa niya ito, nagtukod sa iyang balay, dinhagyo sa bato. Mm-hmm. O busa sa diyang mabot ang ulan, mabot ang baha, mabot ang hangin, mo huyupon sa hangin. Bisang pag-unsawang paghuyop sa hangin, dili gyud matumbang iyang balay, tungod kay nakapundar man sa bato. Yes. O mao kining mga magtutuo, nga dili lang nakasabot sa pulong sa Diyos, kundi ang pulong sa Diyos, ilang gituuhan sa ilang kinabuhi, o ilang i-applicar sa ilang adlaw-adlaw mga pagkinabuhi. Yes. Apan, ang usan niya ito ka-builder, Pastor Ruel, nagiskot niya tungod sa usa ka magtutukod o balay, nga gibutang niya sa balas, sa dihang miabot ang ulan, miabot ang baha, miabot ang hangin, diretso na siya katumba tungod kay wala man siya insaktong foundation. Yes. Wala man nakatukod ang iyang pagtuo, diha kang Kristo Jesus, ang iyang iskutan din ha. Ang iyang foundation is just kuhan lang kayo, humok lang kayo, balas lang. So muna nga, kung ang foundation na to kay Jesus Christ, dili gud kita maunsa, Pastor Ruel. Dili kita malumpag. Bisan pag unsa ka kusog ang bagyo nga mabot sa atong kinabuhi. Padayon gid kita sa atong pagtuog pagsalig nga to kaniya. Now, another thing niya na kaning gitawag chief cornerstone on the stones of the building. Ato nakita. Si Jesus Christ mao atong cornerstone. Chief cornerstone. Mm-hmm. Ang usa ka building, dili gid matukod, Pastor Ruel, nga walay gitawag batong pamagang, batong patukuranan. Yes. Kasagaran sa mga building, naagi na pundasyon yung ipangbutang din ha. Oh. Nga din siya ang nagpabarok sa ka building. Oo. Oh. O sa mga sa engineering nga kuhan pa, Pastor. Oo, oh, engineering work. Gabim yun na, gabakos yun na. O sa engineering pala gamating siya. Gamating yun na siya. Oh. Pinabukad sa ilawom. Nag-connection na sila. Ang tanan nga mga bakal din na nag-connect nga to sa gitawag cornerstone, batong pamagang. Ngayon, kung na may mga linog, dili na sila matandog tungkol kay nag-gunitay na silang tanan. Now, nag-hisgot ka na siya, Pastor Ruel, may tungkol sa tuwang kahintang. No? Ngayon, the cornerstone and the stones of the building pictures the invisible spiritual temple being built by Jesus Christ. Motong yes. ibasa ni Brad Nanti sa 1 Peter 2, 5-9. Now, palayin, Pastor Ruel. Okay. So, napag-hisgotan ni Pastor Fred, ang Israel kuno has a temple. Tinood, oh. The church nga kita, oh. Karon sa panahon sa Gracia, is a temple. Temple, oh, yes. Tinood na. Doon ay dakong kalainan, no? Oh. Israel has a temple, literal yun nga temple. Oh. Uh-huh. No? Nga karon kita sa panahon sa Gracia, the church, kita, is a temple. Is a temple. A dwelling of God in the Spirit. Tinood ka na, no? Matun pa sa Ephesians 2:22, in whom you also are being built together into a dwelling of God in the Spirit. Yeah. Kasi sa unang panahon, Pastor Ruel, ang temple at ang nakita, mao ka ng dapit nga diin na dito nagpuyo ang Diyos, na divide kini sa tulo ka division, ang gitawag outer place, then inner court, and then holy of holies. No? So dito sa Holy of Holies, narito ang gitawag arka. Nga diin ang presensya sa Diyos narito. O katong nakita, Pastor Ruel, naghulagway kadto, katong niyatong panahuna, nga ang high priest nga muduog nga to sa Holy of Holies, naghulagway kadto, Pastor Ruel, nga diin magpresenta siya sa tanang mga kasalanan sa katawan sa kalibutan. O sa diha nga makapresenta na siya dito, o ang iyang halad, madawat, muwason na gani, nagpasabot nga napasaylo na ang tanang sala sa katawan sa kalibutan. Yes. Pero lahi ang atong temple karon, Pastor Ruel. Ang ilang temple sa una, adunay building. Oo. Nga na-divide into three. Outer court, inner court, and Holy of Holies. Yes. Karon ang atong ang temple sa Diyos,
mao na ang kinabuhi sa usa ka magtotoo, Pastor Yes. Well. Ngadin, aduna kita i body? Body? Aduna kita i soul? O ganuna i human spirit? Yes. O ang Diyos nagapuyo dinhi sa pinakasinter nga bahin sa tao nga mo ang human spirit. Human spirit mo ang so, point of contact. O mo nang point of contact na to, no? So ang Diyos di ay nana sa tong kinabuhi karon. Busa kun ikaw nagtuo kang Kristo Jesus nga ginuog manluluwas, gipuyan ka na sa Diyos. O kang nagpuyo ni mo dili lang ang God the Father, pati ang God the Son, o ang God the Holy Spirit. Asa gina makita brother sa Roma 8? Oh, makita ka na. Oh. Yes, Roma 8:9 nagisgot ka na may tungod sa the indwelling of the Holy Spirit. The Holy Spirit, the indwelling of the Son. No? Yes. And even the Father, no? O bisan man sa John 14:20 no, nagisgot ka na may tungod sa the indwelling of the Father, the Son, and the Holy Spirit, no? Sige. Okay. So, og sa 1 Corinthians chapter 3:11, for no man can lay a foundation other than the one which is led, which is Jesus Christ. Uh-huh. Mm. So, it takes many stones to make a building and all are dependent on each other. So, nagkakuan yun, Pastor? Nagkupot yun, no? Ginunitay yun. The stone themselves do not do anything except allow themselves to be fit together by the building. Tinood ka na. Simple nga illustration kini Pastor Ruelo. Yes. Nga itong nakita na foundation ng kada corner na yun eh. Oo. Pero nag-connect sila sa mga bato. Yes, nag-connect. O tungod sa mga bato, napurma siya nga building. O ang mga blocks, gayabi-yabi. O gayabi-yabi na yes. Siya, kasumpay na siya. O na nga, di ka kitag-pili nga uyon. Oo. Gakuan yun siya. Gayabi-yabi yun siya. Gayabi-yabi siya. Yo. So, mauna siya, no? So, it takes many stones to make a building and all are dependent on each other. Yes. Nagunitay gid ang tanan, hantot nga na buhat ang usa ka building. Mao na nga sa Matthew 16:18, and I also say to you that you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gate of Hades shall not overpower it. Tinood ka na, no? So, hinumduman na ito mga kaigsunan, ang Diyos nagapuyo na sa atong kinabuhi, Pastor Ruel, no? Yes. Naanas siya sa sulod sa atong kinabuhi. Kung ikaw tinuod man nga magtotoo ni Kristo Jesus, gipuyan ka na sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, sumala sa 1 Corinthians 3:16, 1 Corinthians 6:19, John 14:20, Romans 8:9-10, kana sila naghisgot mahitungod nga ang Diyos na naday sa itong kinabuhi. Yes. Busa wala na yung rason nga maadto pa ta sa impyerno. Nga nung maadto pa ta ang impyerno, Pastor Ruel, na nasa sa itong kinabuhi. Yes. Alam nga magmuadto day sa impyerno. Ang God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit nga nasa sulod sa itong kinabuhi. Mo'y garantiya nga kung kita mawala naman sa kalibutan, dito kita pa uli. Nga to siyahang muna katapusan nga doktrina, Pastor Ped. Dako kayo yun o kalabutan ka nang gitawag o the cross and the two circle. Yes. Oh. Kay usahay magod, Pastor Ped. Ma-mix nila ang pagtuon, Pastor, nga the moment nga mitutak ang Kristo nga itong ginong maluluwas, positionally in Christ kita. Oo, oh, tinod ka oh. Na, Pastor Ruel. Unya, dili na ginamawala. Dili na mawala. Unya, ang bottom circle, moto atong gitawag og ang atong condition. Buot sa Ginoo nga magkinabuhi kita uyon sa kabubuton sa Ginoo. Para po ito sa reward in eternity. Yes, pero ang ma-mix up maguna nila, Pastor Ruel. Ay, sabay. Abi nila nga the moment nga makasala sila ang ilang position in Christ mawala which is dili to mawala dili ang mawala ra nimo ang imong fellowship sa Ginoo yes tungod kay nakasala ka pero ang inyong relasyon, pero yung relasyon sa Ginoo permanente gina. Dili gina siya mawala no? So mao na ima malibugan og usap pud niya na Pastor Ruel. Nagatuo kang Kristo Jesus, unya dugangan og buhat. Ang ilang una-una, kung dili ka magbuhat, ang resulta niya na wala na kaluwasan kayo ka nagsunod sa kabubuton sa Diyos. Yes. Hinumduman na ito mga kaigsunan, lahi ang pagtuo para sa kaluwasan o lahi ang pagtuo para sa buhat. Ang pagtuo para sa kaluwasan, purely pagtuo lang sa buhat ni Kristo Jesus para yes. Maluwas na. Yes. Pero ang pagtuo para sa buhat, nga makabaton ka ganti sa eternity, pisto na ka na siya, Pastor Ruel. Yes. Muna nang pag-claim ni mo sa mga promises of God, principles from the Word of God, mga doctrines in the Word of God, yes. O techniques diya sa Word of God. Mm. Mga roles sa pagkinabuhi.
Naotong nakita, Pastor Ruel, kinahanglan dili na siya ma-mix. Dili, good. Kaya nga naman, ang imong position in Christ, dili na mawala. Dili na mawala. Muna nga, the assurance of eternal security, the work of salvation, is once for all. Yes, tinood ka na. Once for all gift. Jesus said that once we are cleansed before God, we need not repeat it. Yes. Matod pa sa John 13:10. Kaisa lang na siya ng kabo. Oh. We are kept by His power. Gawas pa niya na, Pastor Ruel, ang Episo 1:13, nagsultigid ka na to, nga gisilyuhan, sa takna nga nakadungog kita sa pulong sa Diyos, sa pulong nga naghatag ka na to kaluwasan, ug sa deng mituo kita kang Kristo Jesus, gisilyuhan kita sa balang Espiritu. Oh. Timaan nga kita iya na. Ug ang silyo, nga gihatag nga ni ka na to, nga kita iyahan na, mo ang balang Espiritu. Mm-hmm. Timaan nga ang balang Espiritu nga nagpuyo sa atong kinabuhi, mo na gyud ni siya ang usa ka garantiya nga dito na ta sa kinabuhing walay katapusan. Yes. Kaya na, silyado na ta, no? Mm-hmm. So mo na mga kaigsoon, no? Importante nga masabtan na to. Masabtan na. Nga ang mawala lang sa tuwaigsoon, ang ato lang fellowship. Fellowship. Mawala ang itong magawas ta sa protocol plan of God nga maabot ta diri sa gitawag o carnality. Carnality. Pero ang posisyon ni Kristo, permanente. Oh, pero, ang ato lang pakigsandurot na nagawas ta tungkol sa atong mga personal nga sala. Sala pero, sa unahuna, sa buhat o sa pulong. Oh, pero mga kaigsoonan, hinumduman na to, no? Nga bisan man og unsa kadaghan ang nabuhat nga sala nato nining kalibutan gud Pastor Ruel, gibayran magud ni Kristo Jesus dito sa cross. Yes. Past, present and future ni siya. Mm-hmm. Bisan sa unahan nato, apil na ni nga gibayran ni Kristo Jesus dito sa cross. Mm-hmm. Mo nang giingon niya sa 1 Peter 2:24, busa ang kalala sa sala, wala na. Wala na. Ang imuha na lang karon nga tunan nimo ang pulong sa Dios para nga ang pulong sa Dios ma-digest diha sa imong kinabuhi. Og sa imuhang kalag, sa right loop of the mentality, og sa dihang adunay mga opportunity for application, i-apply nimo ang pulong sa Dios para napunan siya sa ganti sa eternidad. Mao ka na ang dapat nga masabtan nato mga kaigsoonan, nga kung ikaw mituo kang Kristo Jesus nga Ginoo manuluwas, aduna na jud kay kinabuhi nga walay katapusan. Yes. Og aduna na kay kasiguruhan sa imong kaluwasan. Ayaw na jud pagkahadlok igsoon nga mato pa kag linaw nga kalayo. Mm. Kay wala na iluna ang linaw nga kalayo alang sa usa ka tawo nga nagatuo kang Kristo Jesus nga yang Ginoo ug manuluwas. Bueno, Pastor Ruel. Una nga kung naa ka dapita sa gitawag og carnality, nag-provide ang Ginoo og provision, Pastor, nga makabalik jud kasi ang kabuoton. Tinuod ka na, no? 1:9. So, okay, number 4 ta, Pastor. Number 4 kita. The high priest and the priest of the temple pictures the relationship of service shared by Christ with believers. Makita kini sa 1 Peter 2:9 o bisan man sa Revelation 1:5-6. The function of the Old Testament priest was to represent the people before God. Mm-hmm. Jesus Christ is our high priest. Makita nato kana sa Hebrews 6:20 where Jesus has entered as a forerunner for us, having become a high priest forever according to the order of Melchizedek. He is a priest forever. Sa Psalms 110:4, the Lord has sworn and will not change his mind. Thou art a priest forever according to the order of Melchizedek. Now, ngayon kita wag ni the high priest and the priest of the temple. Because he is also the king, we are members of the royal priesthood. As priests, we are to offer worship and sacrifices of praise, of intercession, and of ourselves to God. Yes. So munang sa Romans 12:1, Pastor Ruel nag-ingon, I urge you therefore, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living and holy sacrifice acceptable to God, which is your spiritual service of worship. Yes. Umpisa man sa Hebrews. Oh, sige, Pastor Ruel. Muna, the moment nga nahimo tang believer in Christ, Pastor, number one nga atong function, itaw po taog, pare. Pare po ta, no? Sagi. Muna nga, every believer is a priest to God and has the right to represent himself before God, the throne of grace. Mm. No, matod pa sa Hebrews. Jesus Christ is our high priest. Yes. But we are also a priest. Yes. Tungod kay nanatay access nga mo represent sa tong kagalingon ngadto sa Dios. Yes. And then there is Hebrews 13:15 nagingon, through him then let us continually offer up a sacrifice of praise to God. Na hinumduman nato, Pastor Ruel. Kining sacrifice of praise to God, Pastor Ruel, dili lang ning pagsulti sa atong ba, Pastor Ruel. Mm-hmm. Kundi lang gisgutan din he.
nga kung ikaw nagakinabuhi nga nagasunod sa kabubuton sa Dios, nahimaya ang Dios sa imong gibuhat. Yes. No? Dili lang guys katong sa sulti lang. Yes, sa simbahan nagaday gid ta sa Ginoo. Pero wala nagpasabot ang mga praises na lang sa simbahan. Kundi pwede nimo mabuhat bisan man dito sa bisang asa ikaw nga dapit Pastor Well, nga din ang Dios mahimaya sa imong kinabuhi. Yes. Mao ka lang gisgutan din ha. Buino Pastor Well, aduna kitay 23 minutes na ng Pastor Well. Basig aduna pa ikay kasulti nini. Okay. Then pagkahuman ato kita sa so, sunod nga program. The word pare dia Pastor Fed, nagaisgot na siya nga gitawag po taog pare dia sa tubangan sa Ginoo the moment nga mito takang Kristo. Mo na nga our responsibility is to stay fellowship and to grow. Yes. And the knowledge of our Lord Jesus Christ. Tinuod ka na, kaya pagkapari na to, nag-iskot na itong sa atong relationship with God. Yes. Busa, panindoto na to ang atong relasyon nga to sa Diyos. Kay ikon mga Pastor Ben, the more nga kita nag-tuon o nag-aplikar kita sa pulong sa Ginoo, mo na nga matreat si Satan sa tuwa. Tinuod ka na. Mo ingon nga, the advancing believer is a threat of Satan. Oho, basta nag-advance, nagtubo ang usa ka magtutuo, no? Nga naman, the advancing believer who dedicate his life to study and application of the Word of God is a threat to enemy. Tinood ka na, Pastor Well. Okay. Makita naman sa kakaway nga kini, magamit na ginisbulaton sa Ginoo. So kung ikaw, usa ka pare, gusto nimo manindot permanente ang imong relasyon nga to sa Dios, mo na magkinabuhi ka nga balaan. Yes. Experientially sanctified. Yes. Mo ka nang sa tulo ka sanctification, gitawag ka na siya experiential. Kaya number one is positional. Positional. Number two is experiential. O number three is ultimate. Yes. Ang positional na ang kuna to, pinagis pagtuo lamang kang Kristo Jesus. Apan ang experiential ng pagkamatarong, mo kining adlaw-adlaw ng itong pagkinabuhi, nga naglikay kita sa sala o nagkinabuhi kita, uyon sa kabubuton sa Diyos. Yes. Busa, balaan kita o nagkinabuhi kita nga gitawag na to, madawat sa tubangan sa Diyos ang atong pagpangalagad. Bueno, Pastor Will, ang atong oras na nagkamubo na gyud. Busa mag-adto kita sa sunod na itong programa. Apan sa dili pa kita mag-adto sa atong sunod nga programa. Atong pagpaminahon ang espesyal nga awit alang kaninyong tanan, ang dalan sa kaluwasan. Sa atong kaluwasan.
Special nga awit nga naga hisgot may tungod sa kamatayon ni Kristo Jesus nga molang gud ang bugtong pagi alang sa atong kaluwasan. Ang dalan sa kaluwasan. Si Jesus mingon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kong muagi kanako. Si Jesus lamang ang dalan paingon sa Amahan. Ug dili usab kita makadiretso sa Amahan kay kinhanglan nga muagi kita sa dalan nga mao si Hesus Kristo. Si Hesus Kristo lamang ang bugtong dalan aron kita maluwas ug wala nay lain pa. Sa mga Buhat 4:12b nag-ingon, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag ngadto sa mga tao nga pinagi niini maluwas kita. Si Hesus Kristo lamang ang nagpakamatay sa cross, busa ang iyang buhat lamang ang makaluwas kanato ug dili ang atong maayong buhat. Ang Tito 3:5 nag-ingon, giluwas kita niya, kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diya sa Espiritu Santo. May upat ka punto nga importante kayo natong masabtan. Unang punto, ang kaluwasan dili mabayran sa bahandi ug bulawan. Kini nagpasabot nga bisan kun ikaw pa ang pinakadato sa kalibutan, ang imong bahandi o bulawan dili makabayad o makapalit alang sa imong kaluwasan. Ang bahandi o bulawan walay mahimo alang sa kaluwasan sa tao. Bisan gani si Jesus, dili bahandi o bulawan ang iyang gibayad aron kita iyang maluwas. Mabasa na to kana sa 1 Pedro 1:18-19 nga nag-ingon, nasayod ka mo ngang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butanga kawad-an og bili sama sa salapi og bulawan. Giluwas ka mo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling o mansa. Ikaduhang punto, ang reliyon dili makaluwas sa tao. Gimo kini sa tao nga pamagi sa pagkabut sa Dios pinagi sa pagkareliyoso, pagkamatarong sa kaugalingon, pagsunod sa mga balaod, moralidad, seremonyas o daghan pa. Apan kini, mao'y dakong lingla sa atong kaaway nga si Satanas aron ang mubati nga murag luwas na sila tungod kay nagsunod sila sa mga pagtulunan, balaod o mga seremonyas sa reliyon. Apan kini, nagalipat lamang sa tao aron kini makita nga lipat lamang sa tao aron dili makita ang tata o klaro nga pamaagi sa kaluwasan nga pinaagi lamang sa pagtuo sa buhat ni Jesus dito sa krus. Niini, nagtinguha ang tao nga magbuhat o maayo aron maluwas. Nagsalig sa iyang kaugalingon, paningkamot o kusog. Tungod niini, dili nila makita ang kasiguruhang dalan sa kaluwasan nga mao ang pagtuo lamang sa buhat
sa bugtong buhat ni Jesus. Usa ka konkretong pananglitan mao kini. Kung manguta na kita, luwas ka na ba? Sila mo tubag, kung magbuhat og maayo. Kini tungod kay ang ilang hunahuna mao ang pagtuo nga ang ilang maayong buhat mao ang makaluwas kanila. Nataptan ni Satanas ang ilang mga mata aron dili nila makita ang buhat ni Jesus nga mao ang bugtong dalan sa kaluwasan. Higala, ang reliyon dili makaluwas. O ang pagpamimbro sa reliyon dili makaluwas. Ang bugtong makaluwas mao si Jesus lamang. Si Jesus mingon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kon muagi kanako. Ikatulong punto, ang kaluwasan dili buhat sa tao. Ang Tito 3:5a nagingon, giluwas kita niya. Kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Sa Episo 2:8-9 usab nagingon, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Busa kini nagpasabot nga ang kaluwasan dili gayud buhat sa tao. Ang kaluwasan dili tungod sa atong paningkamot. Ang kaluwasan dili tungod sa atong pagkareligyoso. Ang kaluwasan dili tungod sa tawhanong pagmatarong, kundili ang kaluwasan buhat sa Dios, pinagi sa espirituhanong kamatayon ni Kristo Jesus didto sa cross. Ngano nga ang mayong buhat sa tao dili man makaluwas? Tungod kay ang tanang mayong buhat sa tao sama lamang sa mahugaw nga trapo sa mata sa Dios. Ang Isaiah 64:6b nagingon, ug ang tanan namo nga pagkamatarong sama lamang sa mahugaw nga trapo. Ngano kaha nga sama man lamang sa mahugaw nga trapo? Kinitungod kay bunga man lamang sa atong daang kinaiyang makasasala. O ang atong daang kinaiyang makasasala, dili kayang makaluwas ka na to. O makapamatarong ka na to. Sa Roma 9:30-31, nagingon, ang dili mga Hudiyo nga wala maning kamot nga mahimong matarong at tubangan sa Dios, nakabaton hinoon nining maong pagkamatarong, pinaagi lang sa pagtuo. Samtang ang Israel nga naningkamot aron mahimo silang matarong pinagi sa pagtuman sa balaod, wala hinoon mulampos. Kini nagpasabot nga dili nato kaya magmatarong sa atong mga buhat. Usa-usab kay lado nga teksto sa Biblia nga makita sa Matthew 21:23 nga nagingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo-Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Ngano kaha nga dili man makasulod sa gingharian sa langit, nga unta nagpropesiya man sila sa ngalan sa Ginoo, na nagpagula sa yawa pinagi sa iyang ngalan, ug nakahimo pa og daghang mga milagro tungod sa iyang ngalan. Tungod kay dili kini mao ang pamagis kaluwasan. Dili tungod niini nga buhat mamaluwas ang tao. Kay ang kaluwasan dili buhat sa tao, kundili buhat sa Dios. Unsa man diay ang kabubuton sa Dios? Ang kabubuton sa Dios makita nato diya sa Juan 6:40 nga nagingon, kay ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita sa anak ug musalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon ug pagabanhaon ko siya sa kaulahian nga adlaw, mao kini ang bugtong kabubuton sa amahan aron ang tao maluwas ang pagtuo sa anak nga mao si Hesukristo. Ikaapat nga punto, kinahanglan kita og maluluwas nga walay sala. Og kana mao lamang si Hesukristo. Siya lamang ang bugtong makaluwas kanato. Siya lamang ang walay sala nga nagpakamatay sa krus aron magbabayra ng atong tanang sala, natong sala. Siya lamang ang atong maluluwas og dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Usa ka makaulaw kung kita moingon nga kita maluwas tungod sa atong maayong buhat o pagkamatarong. Kato bitaw mga Pariseo nga nagpakamatarong sa ilang kaugalingon pinagi sa pagsunod sa mga balaod sa daang tugon. Giingnan man sila ni Jesus diya sa Mateo 23:27. Alaot kamo mga eskriba o mga Pariseo, mga maot, kaysama kamo sa pinaputi nga mga pansyon nga sa gawas managpakita sa katahom apan sulod ni ini sila puno sa mga bukog sa mga patay o tanang kaugawan. Kini nagpasabot lamang nga ang atong pagkamatarong dili madawat sa Dios. Kini nagpasabot nga ang tawhanong pagkamatarong dili makaluwas sa tao.
ug dili makahatag nato sa kinabuhing dayon. Hinoon, kini magadala ngadto sa kamatayon nga walay katapusan pagkahimulag sa Dios dito sa linaw nga kalayo. Busa higala, sabta kini nga ang buhat sa tao dili makaluwas sa atong kalag. Ang pagkareliyoso, ang pagsunod sa balaod, ang pagkamatarong sa kaugalingon ug ang pagpamimbro sa reliyon, kining tanan dili makaluwas kanato. Kun dili, ang bugtong buhat ni Hesukristo sa krus mao lamang ang makaluwas kanato. Tungod kay ang buhat ni Kristo lamang ang hingpit. Busa tuuhi kini. Tuuhi na si Hesukristo nga imong maluwas ug maluwas ka. Ang buhat 16:31 nagingon, tumo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay. balikon nako pagingon, dili ang buhat sa tao ang makaluwas. Ang buhat sa tao dili madawat sa mata sa Dios. Bisan unsa man kini kamaayo o matarong, kini bunga lamang sa daang kinaiyang makasasala. Ang Roma 8:8 nagingon, ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya dili gayud makapahimuot sa Dios. Busa ang ikaupat nga punto lamang ang sulbad ni ini. Ang bugtong Dios nung buhat lamang ang makaluwas sa tao. Ug kana mao lamang ang perpekto o hingpit nga buhat ni Hesukristo sa krus. Siya ang nagtubos kanato. Sa unang Pedro 2:24, siya mao ang nagdala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy, aron kita mamatay ngadto sa sala o mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad. Kamo nga ayo. Sa unang Pedro 1:18-19 nagingon, nasayod kamo nga gibayran na gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa dautang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong katigulangan, dili butang nga kawad og bili sama sa salapi og bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristos kinsa sama sa nating karnero walay buling o mansa. Ang Tito 3:5a usab nagingon, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhata nato atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy. Si Kristo nagantos dito sa cross, siya gibiyay-biyay, siya gidagmalan, siya gipasipalahan, siya gikurunahan og tunok, og siya gilansang sa cross. Labaw sa tanan, ang atong tanang sala gitungtong sa iyang abaga gikan sa alas 12 sa adto hangtod sa alas 3 sa hapon. Tulo ka oras ang pagbayad ni Kristo sa tanan natong sala, og human niini siya mingon, natapos na. Makita nato kana diya sa Juan 19:30, mao kana ang espirituhanong pagkamatay ni Hesus. Diin siya nahimulag sa Dios Amahan ug Dios Espiritu tungod kay nahimo siyang sadan pila ka bilyon o trilyon o kwadrilyon baka nga mga sala sa tanang katawhan sa kalibutan gitungtong sa iyang abaga o gipasangil kaniya. Busa si Hesus nahimong sadan ug tungod niya na ang Dios nga Amahan ug Dios nga Espiritu nga walay kalipay sa sala mibiya kaniya. Nini nga panahon si Hesus misinggit og mingon, Diyos ko, nganong gibihaan mo ako? Gibihaan si Hesus sa Diyos Amahan o Diyos Espiritu Santo, tungod kay nahimo siyang sadan, ang tanang sala sa katawhan sa kalibutan, anaa kaniya, tungod nini si Hesus nagkabaton og espirituhanong kamatayon, sulod sa tulo ka oras. Mao kini ang nakaluwas kanato, ang bugtong buhat ni Kristo sa cross sa pagtubos o pagluwas kanato. Dili ang atong buhat ang makaluwas, makauulaw kaayo kung ang tao mo ingon nga maluwas siya tungod sa iyang buhat o maluwas siya tungod kay matarong siya. Kana may usa ka pagpasipala sa buhat ni Hesus. Sama ra nga miingon siya nga dili pa igo ang buhat ni Hesus sa cross. Apan si Hesus miingon, natapos na, titilistay. Makita kana diya sa Juan 19:30, buti pasabot nahingpit na. Ug wala na dapat idugang ang tao kay gitapos na ni Hesus. Ang tao igo na lang mutuo sa buhat ni Hesus aron siya maluwas. Busa si Hesus mingon diya sa Juan 11:25-26, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang mosalig kanako bisan siya mamatay mabuhi siya. Ug ang tanan nga buhi ug nagsalig kanako dili na gayud mamatay. Mutuo ba kita nini? Ug kun mutuo kita nan mabuhi kita, maluwas kita ug makabaton kita sa kinabuhing dayon. Ang Juan 3:16-18 sab nagingon,
Kay gihigup man gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan dili aron ang kalibutan iyang paghukman sa silot kun dili aron ang kalibutan maluwas pinagi kaniya. Ang mosalig kaniya dili paghukman sa silot apan ang dili mosalig kaniya hinukman na sa silot kay wala man siya mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. Usab sa Juan 3:36 nagingon, ang mosalig sa anak may kinabuhi nga dayon. Busa higala kung nasabtan nimo kini karon. Ayaw na ipalabay kini nga panahon. Tumuo ka na kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Mga buhat 16:31, pinagi lamang sa imong hunahuna kung mutuo ka kang Hesus, maluwas ka bisan sa usa lamang ka segundo. Si Hesus mingon, kung mutuo ka mo kanako, dili ko gayud kamo isalikway. Juan 6:37. Sa Juan 1:12 usab nagingon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Busa tuo kang Hesus sigala. Mao kini ang pinakamaayong desisyon sa imong kinabuhi nga magdala kanimo sa kinabuhing dayon kauban sa Dios. Kung buot ka nga mudawat kang Ginoong Hesus, sunda kini nga pag-ampo. Ginoong Hesus, ako magatuo na kanimo, ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Salamat sa imong pagluwas kanako ug paghimo kanako nga imong anak. Tabangi ako sa pagsunod kanimo sa matag adlaw nga pagkinabuhi. Himuwa ako nga tawo nga imong mahimutan, kini akong gipangayo ug ginaampo pinagi lamang sa pangalan ni Hesukristo, akong Ginoo ug manluluwas. Amen. Higala, kun ikaw nagampo dinhi karon, ikaw na luwas na sumala sa Tito 3:5, Episodo 8:9, Buhat 16:31. Ikaw anak na sa Dios, sumala sa Juan 1:12. Ikaw anak ang Kristo, og si Kristo anana sa imong kinabuhi, sumala sa Juan 14:20. Mga kaigsuunan, wala naman tayo panahon, busa manamilit na kami kaninyo, hangtod sa sunod higayon, sa samang oras, alas 2:30 ngadto sa alas 4 sa hapon adlaw Sabado ug sa samang istasyon People's Radio and Broadcasting Services 97.7 FM Radio ubos sa pagdumala ni Pastor Mike Nies ug sa iyang kaabag DJ Wed. Ang atong programa ang kahibulungan nga plano sa Dios, manamilit na kaninyo. Kini ang inyong mga alagad sa kahanginan, Pastor Federico Andoy, Pastor Ruel Galio. Magaingon ang Dios magauban kanatong tanan. Bye-bye. Keep safe. Maayong hapon.